Istoryahe. Riyahe. Kabayo eh. Kabayo eh. Asa ang kanto? Kita ko ang panginabuhay. Uy, kalu. Di ka kita day. Kita tag panginabuhi. Asa mo kapaingon nga wa may paseroan karon? Ha? Wa may paseroan karon. Aw wa deron kasakay. Aw ano na ta diri magkuyog-kuyog kami. Nya mingaw man kay wa may manggawas tao si Carmen. Aw lagi. Di ka mo ta kaparta. Uy, Patay kapalit sa unod. Tubig. agoy. Wa pa man manghatag gobyerno. Asa mo na yung sap day? Ambot lang. Wa pa man manghatag. Di ang amo kuan man na. Ami relasyon. Sa unsa man ang kuan sa gobyerno na dili. Gobyerno gapon na. Uy. Nya, atong sang adlaw di man ka naglakaw. Diri ra sa kuan. Carmen lang yapon. Dito ko sa kuan, di gipakuha ko sa akong maguwang kay naibugas gipakuha. Ah, pila ka kilo? Ana po. Pero sudan ra gi problema. Sudan problema o kuan kining suglod ug tubig. Sabon pansaon. Goy. Sugnod, Suglod, tubig, tubig, sabon, sabon, kwarta. kwarta lagi. Ayuda, way ayuda di ay. Oh, gas, no na napay bugas sa ila pero atong kuan. Tong pizza 11 sa Hulyo. Ah, Oh, ang 11 sa Hulyo nakalaman. Atong kapilo. May kwarta. way kwarta di ay. Ato naman kuan ang mata ko kwarta atong April 24. Nya, Bay na ato. wala na kadugay na to Abril 24. Oh, nakadawa to kwarta. Pila may mo nadawat atong Abril 24? 6,000 ra. 6,000 ya. Karon unsa naman ron? July O, lagi 7. wana lagi dugay ra nahurot. Dugay na nahurot. Oh. Wa na gyud matilok tus balay di ay. Wala tay kwarta lagi mabit ang mangita ta kay naay bugas ang pali suglod na masag tubig og sudan moy pangita ko nun mapansa po nila. Wala walay tubig, way sugnod. Wah, tubig balay ay. Way tubig. Dagay daghan na po, wagin ko labi. Kinsa may kauban ni mus balay? Aya nga kung manghod bagay. Ah, mango di mo babay, wa day ka maminyo. Wala. Ah, Wa matay ka buga. Sa mata wa tay ka garantor sa babay. Tay kwarta. wa day ka maminyo. Gusto ka kung magminyo, kwarta may problema sa kita. Ah, niya asa man inyo hari ay. Nara di ang nahan nila sa dito. Asa aron madumduman kas mga tao, asa man inyo ha? Ada dumduman na mata sa mga tao na, perme man ang masudsod ang mga tao na. Mura man hinugway quarantine kay sud gawa sa mga tao na. Ah, asa gani inyo ha? Kini yun, at bang ining buwan building, luwak anang building. Ah, Mura guway quarantine kay ang mga tao na napita sa amo, magpundo kayo no. ah. Gawsud gawas. Kinsa man day ngalan nimo di ay? Ha? Oh, si Kabayo may tawag na ako nila dire. Kabayo, istoryahe. Oh, istoryahe. Oh, Kabayo eh. Oh, ayun na ba? Istoryahe. Kinsa may ngalan nimo? Ha? Kinsa may ngalan nimo? Sakay na ka. Dara mo service. Binan. Sakay ba kuno ka? Ay man. Dara, las tungod ah. Ano? Ato ba na pa daw? Aliza. Sa Asa ka? Liluan, Lasyon. Aldamilis. Pustila lang ko eh. Oh. Seriyahin eh. Istoryahe. Ako din ang amigo. Oh, salamat. Ha? Adili ko kay Bay. Ito, ito, init kayo eh. Ano? Yata? Init kayo naman. Wala, ano? Tanto ba diha? O, sige, darugan. Istoryahe. Istoryahe. Sige.